Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kani. Welcome niya atong pagsaulog sa Santos nga misa, atong gihalad, pagpasalamat, pagpasidungog, kang Senior Santo Niño. Viva Pit Senior! Viva! Viva Pit Senior! Viva! Viva Pit Senior! Viva! Apil usab nato paghalad ang atong tagsa-tagsa ka intensyon, atong iampo ang lideres sa ato ang syudad, mga elected officers, pinanguluhan ni Mayor Indi Waminal, kang Vice Pambibi Neri, alang usab siyang adlaw natawhan karong adlaw. Happy birthday, Ma'am Bibi. Og sa tanan nga mga konsehalis, offices, mga head sa mga opisina, tanan nga ni adinhi atong ihalat ang tanan natong mga pangamuyo ngadto sa Dios. Ug busa aron kita mahimong angayan sa atong pagsalmot nining santos nga misa, maginulsulta sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagawom sa tanan, o kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako iyamot sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaaloy-ano ta kita sa Dios, nga makagagawom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit. Diyos naman magkakagaw sa tanan.
sa tuwa sa amahan, kawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa ay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam mo, Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na Ama. Magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, iluhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak. Bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himoa nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod alang sa liturhiya sa tubo. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Dili na batiog kasuko ang kaniadto nga nag-antos. Sa miaging panahon, ipakaulawan niya ang Zebulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta, unaan sa Jordan, ang Galilea, nagipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag, ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Ipadaghan mo ang lumulupyo sa nasod. Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao, inigtingan nina ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian ang yugo nga iyang gisangunan ug ang karga nga iyang gipasan ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan nga agianan, ug ngandan siya malaamong magtatambag.
Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Awiting bagong awit ang Ginoo, kay nabuhat sa katingalahan mga butan, pinagisi ang gahom ug balaang kusog, nakabot niya ang kadaugan. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog, gipailan niya sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom, gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel, uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunungon. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Daigang Ginoo dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog ug huni diha sa mga alpa, bulhutang mga trompeta ug mga budyo, ug singgit sa kalipay at tubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Pagbasa ikan sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Epeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Jesucristo nga napanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diya sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ang Kristo aron mabalaan kita ug mawalay sa sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupong kita niya kita nga mga anak pinagi ni Jesucristo kini ang gihimutan og tuyo. Naigo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kinato pinagi siyang hinigugmang anak. Tungod ini sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus og nigugma sa tanang katawan sa Dios. Wala ko'y hunong sa pagpasalamat
sa Dios tungod kaninyo. Ginuman ko kamo sa akong mapag-ampo ug nahayo ako sa Dios sa atong Ginoong Jesucristo ang gamahan ng Amahan nga hatagan ta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong malamon o mapadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghanyo usab ako malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa paglaom nga alang nini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kaupong sa panlangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Lugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa matag tuig, muadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha ka tuig na si Jesus nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikap lagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw nila hikaplagan siya didto sa templo. Naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila ug nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na balaka pag-ayo nga nangita kanimo. Mitubag siya. Nganong nangita paman kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Mitubo si Jesus sa lawas ug kinaadman o gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngadto sa tuang City Mayor, Honorable Indy Uaminal, sa ato ang Vice City Mayor, Honorable Ma'am Simplicia Bibineri, mga elected officials nga ni adinhi, offices, mga head sa nagkadaiyang mga opisina, tingali adunay mga kapitanis nga ni adinhi,
tanan nga mga ania, mga devoto ni Senior Santo Niño. Viva Pit Senior! Viva! Atong pagpatan si Senior Santo Niño, uban ang atong mahal nga inahan, ang mahal nga Birhen sa kuta. Niining pagbisita ni Senior Santo Niño dinhi sa ato ang dakbayan. Ato gayong pagpasalamat ngadto sa Dios sa iyahang pagbisita kanato. O ang amo usab nga pagpasalamat sa inyong pagdawat. Urag ika-13 naman din nga venue nga midawat kang Senior Santo Niño sa mga dapit dinhi sa ato ang Archdiocese sa Ozamis. Mangayo mi ninyo og dispensa instead mo abot mig alas 10 apan na late kita na dilatar tungod kay grabe man kadaghan sa mga devotee dito sa Marsden ang ilahang pagpila, pag-venerate kang Senior Santo Niño. Mao nga mangayo mi ninyong dispensa. Na late mi og 1 hour, no? At anyway, abot naman gyud mi. Salamat sa inyohang pagpaabot, ha? Tuguti kita sa pagpaabot kaninyo sa tulo ka mensahe sa pagbisita ni Senior Santo Niño alang kaninyo ang LGU sa Ozamis. Una, renewal of commitment to public service. Ang pagbisita ni Senior Santo Niño, pagpahinomdom nato sa ato ang pagtahan isip mga sulugoon. Sulugoon, gipili sa katawhan. This visit of Senior Santo Niño reminds us of our commitment to serve the public with integrity, compassion, and dedication. Atong bag-ohon ang ato ang pagtahan. Gipili kamo sa Dios, pinaagi sa katawhan. Busa, gipahinumduman kamo sa pagbisita ni Senior Santo Niño sa pag-alagad with integrity, compassion, and dedication. As public servants, we are called to embody the values of humility, obedience, and love. Sama sa gipakita sa Batang Hesus, si Senior Santo Niño. Hinaot nga diha sa atong pagpangalagad, isip mga sulugoon, public servants, mukat unta sa mga mitihi nga gipakita ni Senior Santo Niño. Ang kamapaubsanon, ang kamasinugtanon, ug ang kamahigugmaon diha sa pagpangalagad. Ikaduha, ang pagbisita ni Senior Santo Niño nagtawag kanato to prioritize the welfare of the most vulnerable. The visit of Senior Santo Niño highlights our responsibility to care for the most vulnerable members of our society. Ilabi na ang mga kabataan. As LGU officials and employees, we must ensure that our policies and programs prioritize the welfare and well-being of our children and the marginalized. Daghan kaayo ang mga kabataan na nahanglan og proper atensyon. Daghan kaayo ang mga naa sa atong katilingban, mga marginalized, nagkalisod-lisod, nanginahanglan sa ato ang immediate dinalian nga pagtabang kanila. Ang pagbisita ni Senior Santo Niño
sa ako nang giingon, nagpahinomdom kini, nga atong hatagan og unang prioridad ang mga kabus, ang mga nanginahanglan, ang mga giilang huyang diha sa katilingban. Ikatulo nga mensahe ni Senyor Santo Niño, unity and cooperation and serving the community. The Holy Family's example of harmony and cooperation inspires us to work together as a team in serving our community. Ang balaang banay sa Nazareth, Jesus, Maria ug Jose, ang ilang pagtinabangay, ang ilang pagduyugay, magdasig unta kanato sa pag-alagad diha sa atong katilingban nga adunay team moalagad sa kinabag-an katawhan. As we welcome Senyor Santo Niño, let us renew our commitment to unity, cooperation, and collaboration in our efforts to build a better future for our constituents. Pakighiusa, pakig-alayon nga pag-alagad diha sa katilingban. Mualagad nga walay pihig-pihig. Mualagad nga ang tanan gi-welcome. Mualagad nga adunay kasing-kasing nga mubati alang sa tanan. Viva Pit Senyor! Viva! Viva Pit Senyor! Viva! Viva Pit Senyor! Viva! Atong daygon o pasalamatan ang Ginoo. Manindog palihog. Ang Batang Hesus, si Senyor Santo Niño, nagapasalamat kita sa iyang pag-uban sa atong kinabuhi. Magpasalamat kita sa atong amahan siyang paghatag kang Senyor Santo Niño isip atong gasa. Karon muduol kita ngadto kaniya uban sa pagpasalamat ug ipadangata ang atong mga pangamuyo ug kita muingon, Senyor Santo Niño, tabangi kami. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Giyahi ang mga lidere sa simbahan, ilabi na ang among Santo Papa Francisco, ang among Arsobispo Martin S. Humua Didi, ug kaming tanan sa among adlaw-adlaw na mga lakang, aron mapaambit namo ang imong pagkamapaubsanon ug kahayag sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangi kami. Diha sa imuhang gugma ug kaluoy, panalipdi ang syudad sa Osamis, ang probensya sa Misamis Occidental, o ang tibuok nasod gikan sa makalilisang nga kinaiyahang katalagman, o katalagman nga mugna sa tawo, o kadaot nga resulta sa sayop nga binuhatan sa tawo. Magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangi kami. Diha sa imong kaalam, himua kami nga maalamong magtatambag sa imong katawhan, maisugon nga mubarog sa higayon, nga sila magatubang o kakuyaw sa kinabuhi, pagpalambo o pagsabot sa pagdawat, bisan sa malaglahi sa pagtuo, o kahimtang diha sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangi kami. Alang kanamo nga naa sa gobyerno, kami nangamuyo kami kanimo nga sa kanunay among mabatunan ang kasing-kasing
sa pagkamatinumanon sa imong kabubuton sama sa usa ka bata nga kanunay mutuman sa kabubuton sa iyang ginikanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangin kami. Mapaubsanon kami nga nangmuyo kanimo nga sa mga higayon nga kami mupakanaog sa among hukom alang sa pagpatingbabaw sa hustisya o kaangayan ug ingon man sa pagpalig-on mga pulisa sa syudad giyahi ang among kaalam o kahibalo aron among masunod ang imong kabubuton ug masiguro ang kaayuhan sa kadaghanan sa among pagpangalagad sa imong katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangin kami. Sa imong walay kinutuban nga gugma ug kaluoy, ipalahutay ang panaghiusa kusog, pagsinabtanay ug pagtinabangay namong mga alagad sa imong katawhan. Ug tali ka namo ug sa imong katawhan aron among makabot ang labing maayong serbisyo alang kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangin kami. Paliguna ang among paglaom o kalig-on sa pagpaasdang sa mga pulisa, programa o proyekto ning syudad nga nagtumong sa kaayuhan sa tanan o ihatag kanamo ang kusog sa panahon sa among kaluya, lamdag sa panahon sa among kalibog, giya sa panahon nga kami magduha-duha sa among paghukom alang sa kaangayan, pag-angayang pagkabuhaton, subay sa imong kabubuton, dungog ug himaya, mag-ampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangi kami. Himawa kami nga instrumento alang sa pagkapot sa makanunayon ug malaho tayong kalinaw ug kalambuan ning syudad. Ug panalangini kami sa among paningkamot nga mulambo ang kinabuhi sa katawhan nga among gialagaran. Mapalahutay ang kulturang misamisnon o ang tanang kabuhatan nga kutay sa among kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangin kami. Panalangini ang among pagpaningkamot nga mulig-on ug mulahotay ang among pag-alagad kanimo sa among pamilya ug sa imong katawhan. Himuwa kami nga ligom tigpanalipod sa kabalaan sa pamilya, ang batakan katilingbanong institusyon, aron mas mulig-on pa ang among komunidad ug ang kinatibuk-ang syudad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangin kami. Ihatag ang kahupayan, kaaliman o paglaom alang niadtong naa sa kalisdanan. Ang mga masakiton nga naa sa panimalay o sa mga tambalanan ug niadtong nawad-an sa kaikag sa pagpakabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangin kami. Sa imong pagkabalaan nga batang Jesus, imong gipadayag ang kabahandianon sa kinabuhi sa mga batanon, isik dakong bahin sa usa ka pamilya. Busa kami nangamuyo kanimo nga tabangi og panalangini ang among mapadayunon nga pagpaningkamot alang sa pagpanalipod o paglambo sa kinabuhi sa mga batanon ning among mahal nga syudad sa Ozamis. Mag-ampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangin kami. Liguna ang among pagtuo diha sa pulong ug buhat. Ug tabangi kami nga dili matarog batok sa mga pagsulay nga among atubangon. Ayaw itugot nga kami makahimo og sala aron nga magpakabuhi kutay sa imong grasya ug matinahuron sa imong balaan nga ngalan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangi kami. Hatagi kami sa kaisog ug kalig-on aron masunod namo ang imong mga pagtulunan, taliwala sa mga kalisdanan ug mga hagit nga among masinati isip imong mga sumusunod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangi kami. Alang sa lugway sa kinabuhi, kalig-on sa panglawas, pagpadayon sa pagpangalagad, diha kanimo ni Vice Mayor
Simplicia Obinaneri nga nagsaulog karon sa adlong natawhan ug sa himpit nga kaaliman sa iyang mahal nga kapikas General George Neri. Magampo kita sa Ginoo. Tabangi kami. Alang sa mga nangamatay namong kaigsuunan, nga mapasaylo na unta ang ilang kasalanan, ug dalhon mo sila sa paraiso nga imong gisaad kanamo. Magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, tabangi kami. Amahan nga langit nun, himoa kaming mahisama sa mga gagmayng bata, nga angayan sa imong gingharian. Pinaagi ni Kristo ang Santo Niño nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo. Aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan ang makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkain paghimayat sa iyang anak. Alang sa among kapuslanan sa tinuok ng santos nga simbahan. O Dios among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himuha nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo og angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo, nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuo dili makita ang himaya sa iyang pagkadios nga nagpakatao sa magayod kanamo. Bisan tuo dili makita ang himaya sa iyang pagkadios nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon.
Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa paghiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, nipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan mo atubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Imo nga maingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Martin among Arsobispo sa tanang mga pari.
Inomdom usab ang among mga igsuon nga nangamatay, maalaumon nga banaw sila og tanan nga matay diha simong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluoy kaming tanan, mao kaming angyan makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria inan nga ulay sa Dios, uban ni Sano sa iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga tuman simong kabubuton nata sa katuigan. Uban kanila mo ikaw madaygon ug amo ikaw nga mayaon pinagi ni Kristo imong anak. Inaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagagaong nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. May layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Pakita tang timaan sa pag-iniksuunay. Peace.
Kini mao si Kristo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Sa
Magampo kita. O Dios among amahan, niining santos nga Eucharistia imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa santo ninyo agianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, kabangi kami sa pangguwatan. Panalipdi kami batok sa mga limbong ug pagsulay sa yawa. Mapagsanon kami nagangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Nga pinaagi sa gawom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang kautan espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga alag. Amen. Manglikod, alang sa mga pahibalo. Viva Pit Senior! Viva! Viva Pit Senior! Viva! Viva Pit Senior! Viva! Una sa tanan, sa ngalan sa atong halangdon nga mayor, Mayor Henry Indy Waminal Jr., ingon man sa akong mga kauban sa konsiho who are in attendance karon ang atong majority floor leader, Resistant, Attorney Mars Tapayan, to be recognized. Aron makaila sila ninyo. Si John Sakin, Honorable John Sakin, Honorable Sunny Waminal, Honorable Archie Romero, Honorable Duay Longsod, the Honorable Lorly Fuentes Sepres, ang ato mga department head, salamat kayo sa inyong pagduyog ambit. Aniya uban kanato si Ma'am Sepres, si Ma'am Tamparong Umelda, di ginaw kalimta imong bidulin. Ang nag-facilitate kanato diri si Ma'am Bubanag Palad. Salamat kay Cres na Palad. Sa ato mga sakop sa Cofradia del Santo Niño de Cebu, Usami City Chapter, akong silang pamalihugan o panintindog. Tindog ko na to be recognized. Nagipanguluhan ni Brad Doming Adel Elemento. Salamat kayo kaninyo, Sister Minda, Adaya, ug mga kauban. Salamat kaayo sa inyong pagtabang o suporta nini atong kalihukan karon dinhi nagidiin. Dako kaayo mong pasalamat nga atong halang ang atong pinalangga nga ninyo nga gikan gyud sa Sugbo ni ami bisita kanato din. Palakpakan once again, Ben. Sa atong mga department heads nga niya karon nakiduyog ambit sa atong usa ka department heads nato, Ma'am Titis Ilagan. Borhi. Ilagan na magi ako na numduman yun. Dito na. Lagi. Kinsa pa ba mga department heads nga di karon dire? Si Ma'am Marisa Imperio, ang atong dako-dako sa atong choir. Salamat sa inyong mga malanoy, ang mga tingog nga naghatag og dugang kadasig o kahulugan sa atong santos nga misa. Palakpakan na itong atong mga choir. Mama Res, salamat kayo Mama Res ha. O ang tanan gayud. O ingon man usab
Ang atong kinakusgan kay wala siya, wala kita diri karon. Ang atong DILG officer, Sir Vedra. Aman si Honorable Moralion tuod, haman to? Honorable Moralion, haman ko, haman ka. Si RCA karon ha. Bitaw. Ang atong mga sakop sa kuta chuar nga nindot kay mga tingog, palakpakan nato. Bitaw no. Actually kaila ko nilang tanan pero di na lang nako i-mention. Basta in general, Dakota Chuar. Tanan gayod nga nagkigduyog ambit nining atong kasaulugan karon. Dunganon nato ang atong pagpasalamat sa Ginoo. Diin gipadala ang atong mga palangga kaayo nga kining lumilihok gikan sa Subo, Father Ares. Sayo po. Purik ba to? Father Ariel. Bato lang tinog sa Father kinasayop na ko. Father Elmo, daghang salamat kayo nga maugyoy nanguna sa pag-preside sa atong Santos nga misa. Actually, that was the highest form of our thanksgiving sa atong langit ng Amahan, ang atong Santos nga misa nga gihimo nato dinhi sa wanan sa konsiho. Palakpakan natong Ginoo ni inyong tanan. Balikon nako ang atong mga sakop sa kofradiya, ang akong palangga nga anak, si Mr. Cute Maglasang. Niya ubang ka nato. Kay lumilihog, kaya ni bataa. Usa siyas nagsunod. For your information, Padre, actually, ang unag yung nagdala sa Santo Niño de Cebu sa Kalihukan diri, ang iyang lola. Si Nonoy Leonardo Maglasang o si Adela Maglasang ang tag-iya sa MIT. So gisunod po siyang mga anak o mga apo. Kisabay anak kani aron diri apo ni okay, ang apo mamupo man gid na. Bitaw no. Daghan kayong salamat sa inyong gigahin nga panahon karong buntaga. Balikon nako sa ngalan sa tong halangdon nga Mayor Henry Indy Waminal Jr., sa akong mga kauban sa konsiyo, sa tanan mga department heads, tuguti, ug dawata Padre ang among dakong pagpasalamat for bringing down here the image of Senior Santo Niño de Cebu. So kana pabagi atuon natong Cebu no? Ni anag sa diri ka nato karon sa atong taliwala aron ato siyang mahikap, ma-feel nato ang iyang presensya sa daghan gyud nato mga concern. Si balot ta karong panahon na daghan gyud tag mga hagit. But we are getting stronger because of the Senior Santo Niño. Palakpakan natin once again. Salamat kayo. O balikon ako in behalf of the Honorable City Mayor Mayor Henry Indy Waminal Jr. sa ako mga kauban sa konsiho, balikon ako ang dakong pagpasalamat sa panahon nga inyong gigahin para dinhi sa LGU Osamis. Thank you. Sa dili pang final blessing, akong gihangyo si Ma'am Bibi. Ready ma'am? Kaya ato tang blessingan para sa iyong birthday. Og ang nagsaulog silang adlaw na tawhan bulan sa Enero. Ali, join mo ni Ma'am Bibi. Kuman ani maniuto ta sa ilang Ma'am Bibi. Palihog duko sa inyong ulo. O Diyos sa tanang kabuhatan, napasalamaton kaming naghalad sa pagdahig tungod sa gasa sa kinabuhi. Patalinghugi ang mga pag-ampo nining imong mga alagad, kinsa naghandom silang adlaw na tawhan nining bulan sa Enero. Nga nagbalipayon sa gasa sa kinabuhi, gugma, pamilya o kahigalaan. Panalangini sila sa imong presensya o huknga sila sa imong gugma, aron magmalipayon sila sa daghan pang katuigan, kansang kinabuhi makapahimuot kanimo.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Happy na birthday pa. Birthday. Okay, welcome. Manindog ang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang magagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa iyo. Viva Pit Señor! Viva! Viva Pit Señor! Viva! Viva Pit Señor! Viva! Pagpakan ug daygon ang Ginoo. Praise my